Mga Dabawenyo, lingaw nga gisugat ang Pasko. Kanya-kanya sila sa ilang pamaagi sa kalingawan o pagsaba-saba. Ang Davao City ang unang nagban sa pagpabuto matag Pasko ug bag-ong tuig. Busa mga Dabawenyo, gipaagi sa paghugyaw ang pagsaulog sa Pasko kagabi. Ang uban gipaagi kini sa paghinatagay og regalo samtang ang mga bata gipaagi sa torotot ang pagsaba-saba. Nakatutok si Jandy Esteban. Pagdangat og alas 12. Naghugyaw na ang tanan sa pagsugat sa Pasko. Kay bawal man ang pabuto, giagi na lang sa mga Dabawenyo ang kalingawan sa pagsaba-saba. Pinaagi sa makabungog nga musika, duyugan ug makalingaw nga sayaw. Sama sa gihimo sa pamilya ug kaparyantihan ni Jonah Mihumauas sa Ponce Street sa Barangay 27. Kasama ninyo ang pag-celebrate sa Pasko. Enjoy, happy, as in Merry and Christmas. Naghatagay usab sila og regalo ug gigreet ang matag usa og Merry Christmas. Pailog og kwarta sab ang gikalingawan ni ining magpamilya sa Barangay Fatima. Bibo kayo no, kahit walay pabuto, bibo Japon na mag-celebrate ang Pasko na nagigusa among pamilya. Turotot ang alternatibong paagi ni ining mga bata sa Piapi Boulevard sa pagsaba-saba sa kadalanan. Og syempre, di usab magpaulahi ang taga-Ecoland, ang kambal nga Sasing Brothers, di mabangbang ang paghataw. Ang ubang silingan, iyahay na usab sa pagsayaw ug budots. Sagad usab sa mga tao, gisugat ang Pasko pinaagi sa paghikay ug mga pagkaon. Bisan unsa man ang paagi sa selebrasyon, ang importante atong mapabati ang puso ng Pasko sa matag usa. Merry Christmas mga kapuso! Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.